Synthetic rice posibleng nabot na sa Sugbo. NBI nakadawat og reklamo. Pulis gireklamo tungod sa pagpainom sa tulo ka mga bata ug bino. Napu kataon nadakpan sa konsolasyon sa managlahing police operations. Pulisan naglisod sa pag-imbestigar sa pag-ambush sa negosyante. Walay CCTV ug testigos sa hitabo. Amphibious tricycad nga giimbento sa mga Sugboanong estudyante makatabang sa paglabang kung dunay baha. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang katibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Miyerkules, petsa 15 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, posibleng naabot na dinhi sa Sugbo ang fake rice nga unang gikataho didto sa Davao. Kini human dunay ni report sa buhatan sa NBI-7. Gipaabot pa sa maong buhatan Glenn ang resulta sa lab test gikan sa ilang uluhang buhatan ug sa National Food Authority kung synthetic rice magyud ang maong bugas nga napalit sa usa ka tindahan dinhi sa Sugbo. Jinky Receipt, Suginlimi. Kini ang samples sa bugas nga gireklamo sa usa ka taxi driver nga synthetic kun fake dinhi sa buhatan sa National Bureau of Investigation niadto pang Hulyo 9. Napalit kini sa usa ka tindahan nga di pa mahimong ibutyag sa NBI kun asa samtang gipaabot pa nila ang resulta sa laboratory test gikan sa NBI Chemistry Division. Sa reklamo sa driver, giingong kalit nga napaig ang bugas diyang ila kining gisangag. Allegedly sumakit yung tiyan nila. So, although nadudurog yung rice pero since synthetic, hindi rin kayo makadetermine. Kailangan pa rin dyan ang chemical analysis tsaka laboratory examination to determine kung synthetic or organic rice yan. Tungod sa reklamo daling mihimo og test by ang mga sakop sa NBI, din ang samples ilanang gipada sa NFA Central Office ug sa ilang uluhan buhatan. Apan di pa sila makahimo og pagpangronda sa mga tindahan kay wa pay certification gikan mismo sa National Food Authority. Ang NFA, kasi ang NFA, mayroon silang visitorial power na pag yung rice hindi fit for human consumption, kahit hindi pa yan synthetic, pwede nilang isis yan. Kini ang unang kaso nga nadawat sa mga otoridad kabahin sa posibleng pagsud sa synthetic kun fake rice dinhi sa Sugbo. Awhag sa NBI ngadto sa publiko nga di pa angayang maalarma kay wa pay kumpirmasyon kun peke ba ang gireklamong bugas o dili. Sa mosunod nga mga adlaw, posibleng mupaygayon og inspeksyon ng NBI sa mga warehouse ug mga tindahan ug bugas sa gayon nga makumpirmar nga nakasud na gyud dinhi sa Sugbo ang synthetic rice. Jinky Receipt, News 5. Dili pa makabuylo ang investigasyon sa kapulisan sa nahitabong ambush kagahapon. Di namatay ang negosyante nga taga Barangay Lorega, San Miguel. Why eyewitness ug wa say CCTV footage sa lugar nga nahitabuan. King Perez, Suginlimi. Naguna ang anggulong kalambigitan sa ilegal nga droga subay sa pagpamanhig patay kang Jaime Villaseran kagahapon sa buntag. Kini human gikumpirmar sa Cebu City Intelligence Branch nga pilkini silang target list. Pero sa gigon nangutan namin sa pamilya but denied sila. Kuhaon pa ang cellphone sa biktima gikan sa iyang pamilya aron masusi kung dunay mga threats ang biktima. Gipaabot pang mo execute og affidavit ang witness sa krimen. Apan wa gibutyag sa kapulisan kung kinsa ang responsable sa ambush. Apan ilang giangkon nga di pa ma-identify ang duha ka mga mamumuno nga riding in tandem kay walay eyewitness ug way CCTV sa dapit na hitabuan. Gitanaw sa nato kung sa iyang bahin sa business rivalry nganiana. Gitanaw sa nato nga angulo. Gimando sa OIC sa Cebu City Police nga i-intensify ang police deployment. Lakip na sa mga busy area sama diri sa downtown Cebu, kundi nahitabo ang pagpamanhig ni Villaseran kagahapon. Subling ipasabot sa kapulisan nga isolated case nga why deployed police duol sa crime scene kagahapon. Kay matud pa sa hepe sa Carbon Police Station, nagtraining ang assigned police sa area ug wa sab sila magdahom nga himuon ang ambush sa mong dapit. Hinoon nakadagan ng assigned police sa may Osmeña Boulevard, San Chanco area sa crime scene. Apan wa na makita ang mga mamumuno nga daling nakasibat. Duna say 2 shifts sa mga pulis nga kanunay magbantay sa mga busy area sama sa Colon.
from the testimony of some of the dito sa crime scene, gani sila ka-describe sa ang motor tungod sa kapaspas. King Perez, News 5. Pulis nga sakop sa Regional Public Safety Battalion gireklamo nga mipainom sa tulo ka mga bata ug bino. Ang mga bata nagpangidaron og 9 ug 11 anyos. Giimbitar sa kadagkuhan sa kapulisan ang mga ginikanan sa bata alang sa pagsangat og reklamo batok kang PO1 Admon Concepcion. Suma sa nablatter sa Barili Police Station, ang tulo ka mga bata gipainom ni Concepcion og Emperador. Ang 11 anyos gidala sa Tambalanan. These are minors. These are violation of certain laws. And there are a lot of things that can be looked into. Administrative and criminal case. Administrative, there is a PNP. Kung sa side sa... Atol sa nagkadaiyang operasyon sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon, napukataw ang ilang nasikop. Ryan Sorote, Suginlimi. Naghuot sa detention cell sa Konsolasyon Police ang mga dinakban sa managlahing operasyon kagabi o ganihang kadlawon. Usa sa nasikop ang subject sa bypass operation nga si Bonnie Jim Mabasa alias Intoy nga taga Barangay Tayud. Mga pinakiting shabu ang nakuha gikan kaniya apan iya kining gimakak. Apan siya mao'y gitudlo nga namaligya og shabu sa iya makauban nga naabtan nga nagpot session sa drug den. Nasakpan silang Leoncio Quiapo, Junray Quiapo, Jemboy Anoos ug Arturo Alinsug diyang midagan paingon sa drug den si Intoy. Ha? Tagun sa nakatiktan? Wala, ligawa sa ko, nitanaw ko nila. Ligawa, nilakos may paggawa sa ko. Nga? Tutong ayaw mo dito kaya siya mo? Oo, dito kaya. Ano, nakita na mo sa daghan doon kayo mga pools dito nga nagpasad lang. Aning lunsyo. Sumunod gihimo nilang drug din ka ng lugar. Nasitasab sa motor stop silang Mike Francis Galan og J. Cortez Malazarte kay way plaka og rehistro ang ilang gisakyang motorsiklo. Diyang girikisa si Jay, nakuhaan kinig revolver nga dunay mga bala. Nasayran nga hitman si Jay sa Crips Gang og suspect sab kini sa pagpamusil niya tong Disyembre 2013. Maybe siguro na napuniwaran na ito din sa Konsolasyon. Kaya napaila naman ang kaso ni. Mo sa hitman, as lead, hitman ko rin sa Crips Gang. Dugay na ito, sir. Kasangin na nila, sir. Pero karon? Wala yung kailangan, sir. Wala yung pakain, sir. Naatlan sab sa kapulisan nga naghantak sa Barangay Pitogos silang Richard Novales, Jose Quiapo ug usa ka Leo Orio. Tulo pa lang kasi man nasukad milingkod isip hepe sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon si Abot nga kanhi operatiba sa Provincial Intelligence Branch. Gipasalig ni ini nga iyang paningkamutan nga magmalinawon ang lungsod dungan sa pagpadayon sa paglambo ni ini. Ryan Sorote, News 5. Tulong ato sa upat ka mga police station commander sa Dakbayan sa Subo ang posibleng irelibo sa pwesto tungod sa hinay nga operasyon batok sa illegal nga drogas. Apan i-review pa kini sa ilang officer in charge. King Perez, Suginlimi. Sa meeting kaganiha sa mga pangu sa Cebu City Police Office ug mga police station commanders gipahinumduman sa ilang officer in charge magtinarong sa katungdanan labaw na sa anti-illegal drug operations. Anana sa mga kamot ni CCPO OIC Marciano Batiancela ang report ni Cebu City Intelligence Branch Romeo Santander kabahin sa assessment ug recommendations alang sa 11 ka mga police station sa Dakbayan sa Subo. Gi-assess sa mga police stations kay nagkahinayang ilang anti-drug operations. Sa inisyal nga assessment, 8 ka mga police stations ang nagkahinayang kampanya sa illegal nga drogas. Di pa mabutiag ni Batiancela mga detalye sa mong report kay iya pa kining i-review. Usa mo rekomendar ngadto kang Police Regional Director Prudencio Tom Banyas. Iya pa sabi presentar ang mong report sa PICAC. Gibutiag ni ini sa mga tigbalita nga ana sa tulo o 4 ka mga police station commanders ang girekomendar nga marilibo. Dili pa nato sa ako nangingon o mo assist kog ako ang personal na kong assessment. Dunay igong basehan ng mga rekomendasyon subay sa mando sa Deputy Regional Director for Operations kundi kini magmalampuson sa anti-illegal drug operations. Hinon giklaro ni Batiancela nga layo ang posibilidad nga marilibo ang tanang sakop sa police stations tungod sa kapakya sa anti-illegal drug operations. Ana sad gao, pwede sada siya. Ito nga mahimong sad katong mga
ingong pang poor performance po ng mga namang sila yung mga operatives, no? So, i-appeal sa na nato. King Perez News 4. Isa pasalamat gihimo atol sa pagbubo sa katapusang semento sa structural work sa International Eucharistic Pavilion. Gikatakda nga matapos ang construction niini karong katapusang adlaw sa September. Andrea Patenya, Suginlimi. Aron magpasalamat sa hapsay nga trabaho sa konstruksyon sa pavilion alang sa International Eucharistic Congress kun IEC, usa ka Thanksgiving Mass ang gipahigayon sa kadagkuan sa mga kaparian sa Archdiocese of Cebu, pinanguluhan ni Archbishop Jose Palma ug Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Mitambong sab sa misa ang mga opisyales sa Duras Development Corporation nga maoy nangunay sa konstruksyon, lakip na ang ilang gatusan ka mga trabahante. Sa wali ni Archbishop Palma, gipasidunggan ni inita ng mga trabahante nga naning kamot nga mahuman ang maong struktura ug mihalad sa ilang labor of love. Matod niini, usa ka makasaysayanong kalihukan ang ipahigayon dinhi ug gani posible nga ang IEC 2016 maoy labing dako nga panagtapok sa tanang mga pari sa nasod. Panghinaot niini nga pinaagi sa maong kalihukan, mapakita sa tibuok kalibutan nga bisan og di abunda sa kwarta ang Pilipinas, abunda ang mga mulupyo niini sa pagtuo. We as a people are rich, strong, lively sa atong pagtuo. Amen? O unta ang makakita, mabukaw liwat sa ilang pagtuo. Kung makita nila sa atong mga misa, daghan kita. Kung makita nila nga sa atong mga misa, alive kita. Samtang ang Secretary General sa IEC Auxiliary Bishop Dennis Villarojo mihulagway sa pavilion nga House of God kun balay sa Ginoo. The Lord wants to build this because it will convert and change many lives. Si Cardinal Vidal sa iyang bahin nagpasalamat nga nakasaksi pagyud siya sa paghimo sa pavilion. Niadtong 1937 ang labing unang higayon nga nakatambong siyag IEC sa Manila, diin siya unang nakakalawat. Human sa misa, gipahigayon ang topping off ceremony kung katapusang pagbubo sa semento ug paghuman sa structural works. Niadtong July 8, 82.5% nang kumpleto ang 550 million pesos worth nga pavilion ug gikatakda kining mahuman karong Setyembre 30 aron ma-turn over sa Archdiocese karong Oktubre. Kini ang main plenary hall sa pavilion, din ipahigayon ang kadaghanan sa mga kalihukan sa IEC. Duna kini 12,000 to 15,000 seating capacity. Iniguman sa IEC, plano sa simbahan nga himuon kining usa ka pastoral center alang sa nagkadaiyang kalihukan sa simbahan, ingon man mga international ug local conventions. Uyon sab si Archbishop Jose Palma nga himuon kining usa ka evacuation center panahon sa katalagman. Ubos sa plenary hall, mao ang parking area alang sa 200 kasakyanan. Aron maminosan ang traffic congestion sa Pope John Paul II Avenue o nailhan kaniadto nga Dan San Jose de la Montaña, plano ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ipatangtang ang Center Island gikan sa eskina panagdait padung sa Archbishop Reyes Avenue ug ilisa na lang kinig railings aron mahimong one-way ang Dan atul sa dagkong mga kalihukan. Pero sa libro sa 1920, ang siyudad sa Sugbo wide divided. Mga daan, Mango Avenue, left and right, Manga. Padong sa airport exhibition, ang dagkong mga tanong na sa Dublin, wala itaw sa Tiwa. Samtang gipahibaw ni Archbishop Palma nga wa na gyud sila naglaom nga mutambong pa sa IEC si Pope Francis ug karong Oktubre pa nila mahibaw-an kung kinsa ang ipada nga representante gikan sa Vatican. Andrea Patenia, News 5. Gingong dunay nahitabong tensyon sa temporaryong Cebu City Medical Center kaganina dihang suway nga giilog sa Bureau of Fire Protection 7 ang usa sa mga lawak sa CCMC. Nahilutra ang maong problema human magkaistorya ang duha ka habig. Jinky Rosit, Suginlimi.
Usa ka team gikan sa buhatan sa probe sa Cebu City Hall ang gipada sa temporaryong Cebu City Medical Center human sila makadawat og taho sa giingon nga suway nga pag-takeover sa Bureau of Fire Protection 7 sa usa ka lawak sa maong tambalanan. Apan pag-abot sa grupo ni Raquel Arce, wa sila'y naabdang komosyon human nagkasabot ra ang Regional Director sa BFP ug mga kadagkuan sa City Hall ug CCMC. With that move, nakaayog yun na siya. So, peaceful ang nahitabo nga negotiation. Gikumpirmar hinuon ni Cebu City Administrator Dr. Lucel Mercado nga buot na unta dayon nga gamiton sa BFP ang lawak sa CCMC kaganiha apan imposible pa kining mahitabo. Kani na sa central gigamit na to karon ato mga central supplies ang ato ang mga tambal dako ba nagbalyo di ba yan mo ikapataka lang ubalin-balhin. Mao na nga protektahan nato nya. That is still part of the hospital. Samtang nagpaabot pa sa tubag sa mayor, ipagamit lang una sa City Hall kining tent nga gipabarog sa karaang tennis court sa BFP aron duna sila'y temporaryong magamit. Dapit sa may tennis court, adto na lang usa ibutang ang mga OJT until makuan. Nga mo to nga, after this, tanawa dito, asa sila kabalhinan. Kay clear na ron, before 12 they can go in already. Ang BFP suway nga gikuan sa ilang habig apan way mutubag sa ilang telepono. Jinky Rosit, News 5. Gipasidunggan ang 8 ka mga lungsod ingon man ang kagamhanan sa probinsya sa Subo og Seal of Good Local Governance. Nakadawat og 3 million pesos ang mga lungsod samtang 7 milyones pesos ang nadawat sa Kapitolyo. Leslie Caminada Vestil, Sugin Limi. Sa grading, talaga namang top-notcher ang Cebu. Palakpakan natin ang si Department of Interior and Local Government Secretary Mara Rojas mo'y personal nga mitunol sa mga pasidungog ngadto sa mga local chief executives. Gihatagan og Seal of Good Local Governance ang Cebu Province, lungsod sa San Remigio, Bantayan, Medellin, Uslob, Dalaget, Malabuyok, Argao ug Dumanhog. Din si Acting Mayor Gungo Hika ang midawat sa pasidungog. Giatngan unta sa tanan ang pag-abot ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia apan wa kini mipakita. Good governance ang tinitingnan. Kahit ano pa o sino pa ang nanalo, whether kapartido ni gobernador o ni sekretary o hindi, basta nagserbisyo ka ng tama sa tao, kikilalanin ka at bibigyan ka ng kabuyan. So yan ang sa Dumanhog, bigay natin sa kay Acting Mayor ang pagkakataon. Ang matag lungsod nakadawat og 3 milyones pesos, samtang ang lalawigan sa Sugbo nakadawat og 7 milyones pesos. Misa ada mga opisyalis sa mga lungsod nga ilang ihapak sa ilang nagpadayong proyekto alang sa kaayuhan sa katawhan ang ilang nadawat. Nahimong suwestyon ni Rojas nga i-develop ang mga tunghaan ug butangan kinig lutuanan ug uban pang gikinahanglan aron mao kinihimo og evacuation centers. The Seal of Good Local Governance. Ibig sabihin, we recognize them for their leadership in clean, honest, orderly administration of their municipalities. Ang nadawat sa Kapitolyo, mato ni Governor Junjun Davide nga iyang ihapak ngadto sa mga district hospitals, dindugang ekipo ug uban pang gikinahanglan sa mga tambalanan ang gastuhan niini. Kung wala kanila, wala po ta nining Seal of Good Local Governance. So salamat kayo. And Secretary Mar, this 7 million we will use for the upgrade of our district hospitals. This is our top priority, so we hope to buy additional medical equipment for our district hospitals. Leslie Caminada Vestil, News 5. Caricature exhibit, International Travel Festival o comedy show kini ang mga kalihukan nga gitambungan ni JP Laucatsera. The gaiety of one's character and emoticon mo ay tema sa solo exhibit sa mga caricatures ng obra ni Cebuano artist nga si Hil Maningo din sa SM City Cebu Art Center. Ang caricature mao ang pagkopya sa hulagway sa tao pinaagi sa exaggerated striking characteristic aron makamugna og usa ka comic effect nga obra. Una kining higayon sa Sugbo ug gani tungod sa pagkamalampuson niini, nahuna-hunaan ni Maningo nga himuon na kining tinuig nga exhibit di lang dinhi sa Sugbo apan lukop nasod na sab. Sukada sa iyang pagsugod niining proyekto
proyekto ni adtong tuig 2013, daghan ng sikat ng mga personalidad ang nahimuan og caricature ni Maningo. Kining tanan iyang gihulagway nga iyang mga masterpiece. I want to introduce a new style, a new concept, and at the same time I want to encourage the new generation to come out, show their talent when it comes to cartooning, caricature. So I'm just trying to set one very good example that you can really do it if you believe in yourself. As Secretary Office has been established, Gibuksan sab sa Ayala Activity Center ang ikaduhang tuig sa International Travel Festival, pinanguluhan sa May Eventology o inabagan sa Department of Tourism. Tinuig na kining panagtapok sa mga nagkarayang travel agencies ug ang pagmugna og one-stop shop alang sa publiko. Naglinya sab dinhi ang mga tourism stakeholders gikan sa mga nagkalain-laing organisasyon sa national tourism sama sa mga financial institutions, tourism-related service providers, airlines, hotels, resorts ug mga nagkarayang travel agents ug tour operators. Now this is showcasing the best of the Philippines, not only Cebu but the rest of the country. So we're showing off discounted rates for travel, airfare, and everything. We're upgrading the destinations in the local market. Na unta mukam at park katingali unya mabaligya nila ang Cebu daghano ang mato. So kana yun upgrading. Good vibes ba ang inyong gipangita mata gabi mga kapatid? Adunay bag-ong suroyan ng atong dakbayan sa Sugbo ug niining tungura lingawon ta sa mga dagkong bahakak sa pagpakatawa sa mga queen size divas. Tara ug kuyugi ko ninyo atong sudungon ang Deluxe Bar. Mga plus size stand-up comedian ang mulingaw kaninyo ining dako sab nga hawalan sa entablado. Birit kung birit ang ilang idalit. Makalingaw nga mga dance number. Hugyaw nga mga impersonators. Amazing performances nga makapasakit sa imong tiyan o kinatawa. Kiniguban pa mo ay mulingaw kanimo sa higayon nga ikaw mobisita ining bagong comedy bar nga nahimutang sa City Times Square sa Mandawi City. Matagabi sa Biyernes ug Sabado, mao ang gitawag nilang prime time night kun diin full force gyud ang ilang show. Dali na sa Luxing Comedy Bar, mga kapatid! Mga tawa-ta! Agay! Baka in your dreams! JP Laucot Sara, News 5. Ipabalik sa simbahan ang pag-ampo alang sa pagpangayog uwan nunod sa gibana-bana nga pagnihit niini sa musunod nga mga buwan. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipaybaw ni Cebu Archbishop Jose Palma nga posibleng mabalik na sab ug litok matag misa ang Orasio Imperata for Rain karon nga nasinati na sab ang grabing kainit sa panahon. Gipaybaw sa pag-asa nga usa na ka moderate El Nino ang mild El Nino nga nakaapekto sa nasod. Sa text message ni Pag-asa Visayas OIC Engineer Oscar Tabada, 32.8 degrees Celsius ang ilang na record nga kainit kagahapon ug niabot sa 38 degrees Celsius ang heat index kun kainit nga nabati sa tawo. Mato di Archbishop Palma, kung dunay mo request nila nga mga individual o grupo sa pag-resume sa Orasio Imperata for Rain, di sila magduha-duha sa pagpasubli ni ini. We would just feel the need, no? And if there's a danger of a calamity, we pray for Orasio Imperata. If and when people feel there is a drought, then we will call again for prayers. Gipaybaw usab ni Palma nga gidistribute na karon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa tanang simbahan sa nasud ang Orasio Imperata in time of grave tension tungod sa kasamtangang panagbangi karon sa Pilipinas ug sa China sa West Philippine Sea. Sa maong pag-ampo, gipangayo ang proteksyon ug nga unta maresolbar sa malinawon nga paagi sa mga leaders sa nasud ang kasungian nga way kadaot nga mahatud sa kalikupan o sa katawhan. I mean, we have to be aware of the presence of, the Chinese nationality, and of course their Navy, force vessels, and also the danger to our fishermen, and of course the apparent, or I would say, the signal that they are giving, that as if they are intent on possessing what is otherwise a disputed area
an area which we believe in fact belongs to the Philippines. Sa laing bahin, gipahiba ni Archbishop Palma nga kampante ang simbahan nga di pa ipapasara sa mga magbabalaod ang balaod nun alang sa same-sex marriage dinhi sa nasud karon nga nagkaduol na ang eleksyon. Apan buot niyang ipahinumdum sa tanan nga di gyud mausab ang baruganan sa simbahan kabahin niini. As bishops, we are saying we will always preach the doctrine of the church that there is marriage between a man and a woman, but not between two men or two women, or for that matter, any of the variations of the so-called LGBT. Andrea Patenia, News 5. Georgia, kay problema gyud sa mga Sugbuanon ang pagbaha panahon sa tingwan. Labi na des SRP. Dunay tulo ka mga bagong graduate sa usa ka universidad sa Sugbo nga nag-imbento og tricycad nga maggamit di lang sa himama, lakip na sa tubigan. Naimong first runner-up ang mong talagsaong invention, Glenn, sa gipahigayong Department of Science and Technology Regional Invention Contest and Exhibits. Atong tanaw ng gitawag nga amphibious tricycad uban si Andrea Patenia. Kini ang amphibious tricycad, usa ka three-wheeled human-powered transport vehicle nga mahimong gamiton sa mama ug sa tubig. Imbensyon kini sa mga classmates nga silang Jess, Hembrick ug Edward alang sa ilang thesis sa Mechanical Engineering sa University of San Carlos Talamban Campus. Wa damha sa tulong nga makadaog kini isip first runner-up sa milabay nga Department of Science and Technology Regional Invention Contest and Exhibits sa College Student Creative Research category. Tulo ka tawo ang paigo sa amphibious tricycad, lakip na ang driver. Doon na kini solar panels aron musiga ang suga matag gabi. Mahimusab gamiton ang kuryente gikan sa solar energy sa pag-charge og cellphone. Aron lingaw ang biyahe, doon na pa kini pakapin nga ukulele. Mismong ang mga inventor nakasinati sa kapait sa sitwasyon kung dunay baha, mao nga ilang nahuna-hunaan kining bag-ong matang sa transportasyon sa tabang sa ilang advisor nga si Ronald Galindo. Kaning lisod kayo mo eskwela ka nga bahaon, especially diya Talamban, paglabang lang daan kay lisod na kayo kay bahaon non gud ba. So mo to amo ning na kuan nga mag-design mi ani nga tricycad for the benefit of those nga makalabang sila during night flood. Multi-purpose ang amphibious tricycad kay gawas nga makatabang kini sa mga pasahero, makahatag sab kinig panginabuhian sa mga tricycad drivers. Mahimo sab kining gamiton alang sa rescue operations kay duna kini life jackets ug life rings. This is the opportunity where the project of students is useful in the community, not only for leisure but even for livelihood. And even for the times of calamities where someday this vehicle can be used as a rescue vehicle. Napo kabuan gitrabaho sa tulo ang ilang imbensyon gikan sa planning, fabrication ug trial and error. Scrap materials ug styrofoam ang ilang gamit ug moabot sa 30,000 pesos ang ilang nagasto. Buot nila karon nga mas palambuon ang disenyo niini aron mas paspas ang daga niini ug mahimong mas lig-on ug barato. Panghinaot nila nga dunay mo sponsor sa mass production niini aron magamit sa mga local government units. Ug sa pagkakaron, giasikaso na nila ang pag-patent sa ilang proyekto. Tuon man daghan gyud og mga ngingig na mga ideya ang mga kabatanunan karon nga mahimong mapahimuslan sa tanan basta mahatagan lang sila sa igong suporta. Andrea Patenia, News 5. Pagka-creative na malang yun sa atong mga kabatanunan, Attorney Georgia. Yeah, you have to. I'm very impressed. Kita Pinoy kusog kay mo adapt sa atong situation and then we make do of what we have. Di ba? Maayo kay sige mo tag gibaha diri good. Pero mag-drive ka niya to, niya di ka kabantay, malahos ka sa dagat. Okay lang, di ba ka malunod, Glenn? Okay. Kuan mo siya sa tubig ug sa dan. So okay lang. Ito matesting is dagat siguro. Sudah kang suway. Atong tusuwayan. Bawag to mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!